balay, Rex, Finland. Balay dundun, ano eh? Be, ikaw pala kasay? Bro, dito siguro. Be, trawas mapa. Ato sa Mapa Google niya. Map. Trawas mapa. Google Map. Ano West. East, south, north. Nas North. Oh, dundun. Nas North. Puro name, galing dundun. Dili ka. Ayo. Mga tao. Ikaw dong, Don Paulo Toal? Binatawa dira. Tawa ko no. Don Bosco. Don Busyong. Don Roman. Don Valenciano. Muna. Tuan. Don Tualya. Tualya. Ako na, Kap. Ako na. May ako kami, bugas. First class na yan. Ganador na, ganador. Eh, gikan Thailand ba? Bago pang kuha na mo. Tagsa katako sa takada balay. Ito na ito. Ato na itong. Ay, tawad ko siyan. Imot po, lagi ka na sa Amazon Forest. Di pa biskuit nabang gikan sa bisco crackers. Tama. Ay may kalit kay harong mayon. Lima na ka, Arong Disyembre, bati Ay,